Hello, kumusta mga inigugma makaigsunan, mga kagalaan og sa ato nga mga supporter ni atong Lanog sa Gugma sa Dios YouTube channel, Rex apa, Lanog sa Gugma sa Dios. Nining panahon na niya na po kita sa ato nga padayon nga pagpalanog sa Gugma sa Dios. So, kumusta kanyang tanan makaigsunan? Kutob sa views na ining ato nga video sa atong programa sa Lanog sa Gugma sa Dios YouTube channel. Kumusta kanyang tanan sa mga iglesiyahan, mga nabisitahan ug mga nagapalo na nining atong YouTube channel. Salamat sa inyong suportar mga kaigsunan nining atong mga Lanog sa Gugma sa Dios YouTube ministry, no? So akong usbon pagpanimbaya diya sa Kauran sa dapit sa Maguindanao, Kauran mga kaigsunan, Brother Roberto de Sales Jr. So maayong pag-views nining ato nga video brother, kagawad kan man kagawad karon. So akong balikon sa nilabay na to nga video to nagipahibalo nga by January si maka maluwing Ginoo maplastar ang atong appointment diha sa inyo nga dapit Brother Johnny Pabayos. Salamat kayo Brother John tungod sa imong pagtubag sa ato nga purpose nga makabisita usab diha sa inyo nga dapit sa inyo iglesia mga kaigsunan. Kumusta kanyong tanan diha? So sa tanan mga kaiglesiyahan, mga kaigsunan, mga kagalaan dinhi sa Tibok Pilipinas, niya kita sa Mindanao nanukad, North Cotabato, Kidapawan City, sa kasamtangan niya kita niyang magdapit pag isang gibutang sa Dios. So akong usbon sa pagpasalamat Sir Roy Rosiro, marami pong salamat Sir Roy sa mga biyayang yung binigay sa amin galing sa Dios. Salamat po sa kabutihan, sa magandang loob na binigay ng Diyos sa inyo. At ako po ay nangangarap na sana'y magkausap tayo personal. Kung yan ay pagbigyan man tayo ng Diyos. Kung hindi man, dito na lang tayo sa sa YouTube communicate sa ating Facebook. So sa oras mong ito, pasalamatan din natin higit sa lahat ang ating Panginoong Hesukristo na bigay sa atin ng lakas at sa lahat ng mga bagay na ibinigay sa atin. So pahiluna mga kaigalaan, mga kaigsunan, nining atong edisyon karon sa atong video. Doon nakitatagaan og reaksyon mga kaigsunan, nakita usab nato sa programa sa YouTube, no, sa uban nato nga mga amigo nato nga mga CFD, no, labi na kang Eugene Gapo nga diin na ako'y nakita mga kaigsunan sa iyang mga komento usab. So ato ning hisgutan karon ang iya pod nga komento. Apan sa dili pa magaampo sa kita makadyot aron maangko nato ang langitong kaalam nga bugyan nato ron masabtan nato kini mabutang atong paisgutan. Dalaygon nga Dios nga nikos ng kalangitan nini nga takna nining mga video edition. Salamat kayo sa imong kaayo, may panlawas sa kabaskog na batnan. Pahalma kami langitong kaalam kay dili namo mahimo ang paghisgot sa imong malaang mga pulong kung dili ikaw makig-uban ka namo. Salamat sa paglutos paghampo giuling dong himay sa ngalan ni Jesus. Amen. So karon mga kagalaan, mga kaigsunan, sa akong mga followers ato nga hisgutan karon ang usa ka video reaction nga diin nga nakita pud ni Brad Eugene Gapo ang atong higalas kahanginan dinhi sa YouTube kay mao naman ang nauso mo kaigsunan. So may kagawasan man sa pagkomento kay ingon ang 832:1 sa diyang may balaan nimong kagawasan makabato kang kamaturan makabaton kag kagawasan. So mao man po ilang pagdahom. So may freedom of speech. So iya pong komento. Manang ato pong komentuhan. Dili pod siya masakit tungod kay nagkomento siya, magkomento po ta. No, inaani raman paglaban sa ato nga pagtuo ngadto sa Ginoo.
Dinhi sa Mateo 12 bersikulo 30 mga igsuon dinhi ta manukad ingon pa dinhi, ang dili dapig kanako bato kanako og ang magapanghipos nga dili uban kanako nagapatibulaag. So si Kristo miingon nga ang dili dapig niya kabatok yun niya. Kadtong nagapanghipos nga dili kuyog niya aw dili gid to siya kauban nagapatibulaag gid to. So mga igsoon, kung imong isipon unaon nimo pag-ayo nga kining sinultian ni Kristo sayon man kay sabto ni. Ang dili daw dapig niya batok gyud niya. Yang nagpanghipos, dili kuyog niya nagpasalaag. So naghipos igso nagpasabot nga nanghipos nangandam, no? Umana nga sa Biblia nanto nga adlaw Biyernes ang ikaunom nga adlaw sa semana mao ang pagpangandam. No? Unya ang adlaw ikapito mao gyud ning adlaw igpapahulay nga gimugna sa atong Dios. Sumala sa Genesis kapitulo 2, 2 ug 3 didto sa bersikulo 3 niingon nga kini iyang gibalaan o gipanalanginan usa ka adlaw. Unya sa Levitico 16:31 kini mo'y usa ka adlaw nga adlaw igpapahulay nga diin walay katapusan. Anong wala man ni katapusan mga igsoon? Tungod kay sa Isaiah 66, 22 ug 23 didto niya sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Dios magpadayon ang adlaw nga igpapahulay. Unya ingon ang Isra City 23, ang ipabuhat sa Dios sa langit, ipabuhat sa yuta sa sibo gayod. So dili ang mga magtutudlo dinhi basihan sa yuta kung dili ang atong langit ng amahan mo. Nang si Kristo miingon sa Mateo 7:21, dili ang tanan nagayon kanako Ginoo makasulod sa gingaran sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa aman nga tuwa sa langit. Karon ang isyu mga igsoon nga nakita ni amigo Eugene Gapo kang Pastor Bacalaris, nakita man ako mga igsuon muna nga doon na may nisulod nga niingon nga ang adlaw nga Sabado gibungkag ni Kristo. Unya nangugat gyud si Pastor Bacalaris nga wala gi mabasa nga gibungkag ni Kristo. Gani nangay pagdispensa si Pastor Bacalaris kay murag medyo dakuan pug tingog unya murag emosyonal murag isugon gyud pod. Mga kalma-kalma lang pastor, no? Kay makita ra ba ang atong hulagway di sa kahanginan, no? Muna nga wala man gyud mabasa tinuod mga igsuon nga ang adlaw Sabado gibungkag ni Hesus. Pero ni-insistir ang atong amigo si Eugene Gapo nga wala kunoy mabasa agig dipinsa aron na lang nga dili maulawan kay nahimo kunong awing lisod pud na bro Eugene og ang pangalan ni Pastor Bacalaris himuon na nimong awing usa na ka prinsipyo nga pag-ilis, no, imong ilisan parehara gud pod sa atong higala pod Wendell Talibong nga nagsige gamit ni anang pulo nga mga sulpot, no, na mabitaw nang doon ako'y gipangutana naabay sikta nga ginganlan og sulpot nga narehistro sa sik kay naa tagaan ta kag 2,000 kanang sulpot church. No, say magod magpanggamit-gamit tag mga words unya wala nato mabantay nga nasipyat na dieta. Ha? Manang ingon si David 141 bersikulo 3 sa Salmo, butangan mo Dios og bantay ang akong baba. No, nahimo kunong awing giilisan niya ang pangalan ni Pastor Bacalaris. Karon ang issue mga igsuon ang Juan 5 bersikulo 18 dinhi sa the city magsugod atong tan-aw ni kay gibasa niya sa Latin na Vulgata sa original gyud kuno matod pa didto sa iyang gibasa ingon pa didto nga og misamot ang ilang kasuko og ang ilang kapungot nga gusto nilang patyon si Kristo kay dili lang kay gibungkag niya ang Sabado, no? Ang puntos nga gikuha katong gibungkag ang Sabado dinhi sa atong bersyon gilapas ang adlaw igpapahulay. Sa iro na to mga igsuon nga kung dili gid nato analisahon pag-ayo ang gisultis Biblia, di gid nato sabton, di gid tagiyahan sa Espiritu Santo, magpataka ra gid tag interpret ning Biblia. Mabitaw nang mananghid gid ta kay og kaalam lang matod pa niya nga usa gid siya ka education sa ato pa maestro siya. Pero dili ni madalag maestro ng Biblia mga igsuon kay ngano man unang Korinto 2:6 ug 7 ingon si Pablo ang kaalam nga iyang gigamit
kaalam nga wala pa matukod ang kalibutan. So dili pa hambugay ni education ka kung unsa imong grado, abogado ka. Ngano man kay ang kaalam nga langit nun dili gikuha gikas eskwelahan. Kay ni Pablo pa sa wala pa matukod ang kalibutan. Na imposible man kaayo migo gapo kung wa pa'y kalibutan yan na eskwelahan. Muna ang imong gigamit nga alam ang lahan. Dili man na siya pasado. Ano man, gidumtan man ni sa Dios. Unang Korinto 3:19-20. Kabuangan sa tubangan sa Dios na. Karon ang imong pagpanabot nahimo gid pong kabuangan kay ngano man. Dinhi sa 17, apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon. Man mo ingos 17 nga ang akong amahan nagbuhat nagpadayon sa adlawng igpapahulay. Pag ingog karon adlawng igpapahulay dinhi, imposible man kaayo og bisag adlawng igpapahulay na magbuhat siya nga gi-record naman sa Genesis 2 daan nga ang adlawng ikapito gibalaan. Unya himuon yang malinapason ang Dios. Na si Kristo nagsulti, akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon ug ako nagabuhat sa ingon man. Mao ning gibasihan dayon sa mga nagpasangil 18 nga gibungkag ni Kristo ang adlong Sabado. Ngano man kay nagpadayon kuno og buhat hangtod karon. Ano man na-record ba sa Biblia nga Sabado ni pag-istoryahanay nila. Adlong igpapahulay ni. Tingali sa pagsabot lang pero wala may gibutang dinhi nga nag-istoryahanay sila adlong Sabado. Og mao kini 18. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo. Hinumdumi nga ang mga Hudiyo nagtinguha sa pagpatay kang Kristo. Ngano man kay niingon dito sa iyang gibasa nga Latina Vulgata kuno to, misamot ang ilang kasuko. Dili lang gibungkag niya ang adlong igpapahulay. Sa ato pa ang iyang gidapigan ang kadto hinuong mga nag-akusar kang Kristo nga si Kristo nagbungkag sa adlong igpapahulay. Murag kuyog siya atong namasangil hinuon. Mo nang akong gi-challenge dito sa YouTube, akong gi-chat. Kung naa kay mabasa, tagaan ta kag 2,000, wa man koy kwarta. Pero kung mabasa ganin pa niya, akong gibungkag ang Sabado. Si Kristo gyud mo inisulti. Pero kini imong gibasa, dili man si Kristo mo nagsulti ini. Munang ingon sa 12:30, ang dili dapig nako, batok nako. Sa imong pagpanabot, nahimo na kang batok ni Kristo. Ngano man, niapil na magkagsumbong si Kristo nagbungkag Sabado. Dili na lang kamo ingon nga gibungkag ni Kristo ang Sabado kay gipulihag Domingo. Ang imong mindset manggod before ka nagbasa niini, naguna-una man jud kang adlong igpapahulay dili gyud Sabado. Kay para ninyo ang ikapito dili man Sabado, Domingo man. Pero ambot og asa nanyo gikuha, nakita po nako ni Father Git ngano nga ang ikapito kuno Domingo, asang kalendaryo hayang gigamit ana. Og kalendaryo may ang gibasihan, ang Biblia nagtug-an nga ang adlong igpapahulay ikapito ug ang unang adlaw sa semana Domingo. Og imong tan-awng kalendaryo sakto gyud kaayo. Ang problema lang og sinayupon pag-ihap. Muna ang mga tawo nga magtuon, wa taong kay susi-susi, gasunod-sunod lang. Munang sa Mateo 14:15, pasagdi lang ninyo ang mga magtutultol nga buta. Kay kung ang buta maguyod buta, sa gahong mga hulog sila. Ang makaluluoy kanang mga nagsunod-sunod lang, nagnganga. Nakaron ilang ipatuo nga gibungkag kuno ang adlong Sabado. Kinsay nagbungkag? Si Kristo. O basahan ninyo ni bisag asang bersyon 5:18 sa Mateo nga gibungkag nako o si Kristo miingon, akong gibungkag ang adlong Sabado. Ano tang pagkasulti, dapat natang murag proud na kaita nga magsupak-supak kay mo ni. Way nabasa nga mo ni ang adlong Sabado, maong adlong ipapulong gipadayon tungod kay matud pa gibungkag ni Kristo. Ang pangutana, kinsa may nagsulti dinhi nga gibungkag ni Kristo ang Sabado? Di ba kadto mga tao nga misamot pagkasuko? Nakinsa ni? Kadto dining mga taong kriminal. Nakaroon og nidapig ta ini, di wa ta ni Kristo nidapig ta dito sa mga kriminal. Nganong kriminal? Kay nagplano man nga ilang patyon si Kristo, kay dili lang gibungkag niya ang Sabado. Kisa may nagsulti ini, kadtong mga mupatayay,
Nya karon og mosangayon ta ining giingon sa mga mupatay di kuyog tas mga kriminal. Palando nga pag-ayo amigo Eugene, no? Kay sayang kay matud pa nimo education ra ba ka? Unya wala nimo sabta pag-ayo nga ang nagsulti di ay nga gibungkag ni Kristo ang Sabado kadto di ang mga taong nagplano nang mupatay kang Kristo. Mga kriminal di imong gidapigan og mauna bisan pag moadto pa kag Latina, Bulgata ug unsa pa nang imong gamiton diha. Kung wa gani magsulting 5:18 nga ako si Kristo nagbungkag sa Sabado, namasangil pug kag apil. Munang palando nga pag-ayo. Kay murag proud ka ini mong pagbasa nimo nga misamot pang ilang kasuko kay dili lang gibungkag niya. Dili si Kristo kay niingon pag gibungkag nako ang adlong igpapol si Kristo mismo nagsulti. Pero dinhi ang nagsulti kadtong mga kriminal, mga Hudiyong mupatayay og kini Migo Eugene Gapo mauni siya ang sinaguga ni Satanas. 2:9 pinadayag. Nga naman. Sabadista lagi na sila. Sabadista na kay mga Judaism baya. Pero mo nang sinaguga ni Satanas kay mo patay man. Ikaw Katoliko man kanya ni dapig naman hinuong kanila. Unyag pasultihon ka dapig kay kang Kristo kay ang inyong iglesia gitukod gyud ni Kristo. Pero di mo makapangugat nga bisag di mo kayo tantong makabarog sa Biblia, mamalhin gyud mo mga referensya, mga word almanac kung unsa na yung gamiton. Aron lang gyud inyong ipruiba nga si Kristo nagtukod sa inyong iglesia. Unya karon di akusar nimo si Kristo nga nagbungkag sa Sabado pagkaluoyan ni Kristo hinuon anang inyong trabaho. Mura ra pug si JC Becerra, City 33:34 Lucas, gipasanginlan po si Kristong palahubog. Niingon po si JC nga kauban mi kay palahubog man po si Kristo parehas mi nya didto kuno sa kasal sa Kana didto sa chapter 2 sa Juan nagpainom man ganis Kristo. Perting pagkasayupang pagkasabuta. Way record dito nga nang gisuka-sukag nang gimaoy kay kadtong ilang giinom mga kuanto siya bino nga mga matamis mga igsuon. Ug naay record dito sa Wandos nga nangahubog mutuo ko nga kadto imnonon nga paborito ni amigo JC Becerra pod si Aura ba pod ni siya. Ganahan ko ano niya kay si Awan ba. Muna nga ang issue din sa 1:5:18 di gid kang kabasa nga si Kristo miingon akong gibungkag ang Sabado. Pasangil na sa mga Hudiyo nga nagplanong mupatay brother Migo Gapo. Muna sa sunod sabta usa pag-ayo kayo ang imong gisaligan kana mang imong pagka-education god. Nya di man na magsilbing education ang Biblia. Tan-awa kung kinsay nagsulti, kinsay gisultihan. Ang nagsulti nga gibungkag ang Sabado kadtong mopatayay dili si Kristo. Mao na ngayon si Pablo Filipos 2:5 batunin ninyo ang una-una, mga una-una nga naa kang Kristo. Ayon na Brother Gapo og batunin ang una-una sa mga kalaban ni Kristong nag-akusar. Dito ka ni Kristo. Wa gyud kay mabasa nga si Kristo miyon akong gibungkag ang Sabado. Kay kung iyang gibungkag, aperteng dako ang niya patin dako ang sayop niya. Nga naman 4:32 ngadto sa 34 ni Kristo. Ang akong pagkaon maong pagtuman sa kabuton sa akong amahan. Karon batasan niya Lucas 4:16 to as sinaguga matag adlaw Sabado. Unya iyang gibungkag. Apakapini na gibungkag niya ang Sabado kay gibalhig Domingo. Kana dugang akusasyon na puna nimo. So mana nga palando nga pag-ayo nga diha sa 5:18 tagaan ta mo diha og kuan. Apike man ko kwarta pero mangayo ko mo sponsor. Basta basahon lang ninyo sa 5:18 nga si Kristo gid mismo ingon si Kristo ako si Kristo gibungkag nako ang adlawng Sabado. Wa tay mahimo diha kay si Kristo na yon. Pero kana kung balik pag-imagine, pag hinuktok, ingon Hebreano 3:1, hinuktoki si Kristo. Hinuktoki pag-ayo, ayog pasanginli, ayog kuyog atong mga kriminal. Tanawa ra gud balik-balik kag basa. Di ba misamot pang ilang kasuko ug pagplanos pagpatay kay dili lang kay gibungkag niya. Tanawa, wa lagi mo ingon nga gibungkag nako. Gibungkag niya, pasangil.
Sabta nagmaayo. Eugene Gapo. Sa mga hinaot ko nga kini mong video nakahatag ni og dugang pagpamahayag nato mga igsoon anang 5:18 nga mo'y ilang pasangil nga si Kristo nagbungkag sa adlong Sabado. Pero naamay nasulat nga nabungkag ang Sabado, dili si Kristo mo'y nagbungkag. Ang nagsulti kanang nagplanong mopatay ni Kristo. Therefore kung uyon tanang pagkasultiha, apil kas nagplano nga patyon si Kristo og makita nimo si Kristo, moapil na po kag patay kay maumay imong konsepto. Mao na ingon ang 12:30 sa Mateo, ang dili dapig nako batok nako. Muna nga dili gid nato batukan si Kristo kay si Kristo ang atong gilauman nga mobalik sa di madugay. Tito 2:13 nga magapaabot sa atong bulahang paglaom sa atong dakong Dios ug manluluwas nga mao si Kristo. Dakong Dios ug manluluwas unya atong pasanginlan. Naon sa naman hinoon Muna nga balik na sa Ginoo. Bro Eugene, balik na sa Ginoo. Ayaw nagkuyog atong mga una-una sa mga kriminal. Kini si Brother Rick sa apa, sa lanog sa gugma sa Dios. Kamatuuran lang, walang personalan, kay kini sila ato pong mga amigo tungod kay gusto sa Dios nga ang tanang mataw mga luwas pinaagis pagbaton sa kamatuuran. Unang Timoteo kapitulo 2, 3 4, kini nakapahimot sa pananaw sa atong Dios manluwas nga hunahuna o nagplano nga ang tanang mga tao mga luwas unta kung makakaplag sa kamatuuran. Ang kamatuuran mao si Kristo. Unya atong iakusa si Kristo nga mo'y nagbungkag sa Sabado, luoy kay isa mahimo siyang kalaban sa iyang amahan. Ano man, humana gibuhat sa Dios nga ang adlong igpapauloy ikapito di na gyud mausab. Marcos 2:25-28, ang adlong igpapauloy gibuhat alang sa tao. Karon og iyang gibungkag ni unsaon na lang, nahimo na siyang supakiro sa iyang amahan. So ang Dios magabugkos siyang sulapad og dako kay niyang gugma. Mahinaot ko nga ang Dios magapanalangin og ay pagkalimot pag-subscribe og i-share og i-like usab kining maong video. Kini si Brother sa apa magaingon. God bless. Bye-bye.